turn my face to the hillside reaching to the sunlight A ang Deuteronomio 12.32 Ang proverbio na Ang proverbio Pro Proverbio 35 O ngato sa size Ang tag sa tag sa kapolong sa Dios inulay Siya mao ang usa ka kalasag kanila nga budangop diha kaniya. Dili ka magdugang sa iyang mga polong tingali o niya pagabadlongon ka niya o ikaw hikaplagan nga usa ka bakakon okay daghang salamat kuyaw ang atong uluhan karon sa tubagaton do not add nor subtract god's word moto makigsunan gibasa ang magdugang sa biblia o magdugang sa pulong sa dios bakakon mo na akong pasidaan unas tanan ang tibuok kasulatan atong tuluuhan. Tuuhan na to, gikan sa Genesis hangtod sa pinadayag. Pero, dili ang tibuok kasulatan atong buluhaton. Muna yung na to. Kinahanglan, we must rightly dividing the word of truth. Saktohon tani pagbahin-bahin. So, ang tibuok kasulatan atong tuluuhan. Tuuhan na to. Saktuhon lang na pagbahin-bahin. Kay dunay gitawag kapanahonan sa mga ginikanan, gilangkuban gini ni ada og iba no i eh, hangtod kang Abraham hangtod kang Jacob dayon do na puy musikal og age or, or musikal period kini mosaical period sa dihang giluwas ni Moises ang mga Israel gidala ngadto kamingawan og gihatag sugo gikan sa bukid sa Sinai mao kining mga pulo ka og mga tulumanon nga mga pagkaon mga ikapulo o uban pa. Balaod sa pagdil ni Moises nga mao'y sulugoon sa Dios sa katauhan nga Israel. Dayon hangtod kana sa pagkatao o hangtod sa kamatayon sa atong Ginoo Kristo. Pagkamatay sa atong Ginoo Kristo, didto po nagsugod ang gitawag og New Testament era o gitawag uh, og Christian Age makaisunan. Mao na ang panahon ni Kristo. Sugo alang sa mga Kristohanon. So ayaw ayaw tuuhi tong padahun ni Ibang Adan. Nga gisugo si Adan, dili sila mukhaon, tuot ato. dan gisugo si Noe, magbuhatong arka, tuot ato. Pero ayaw pagbuhatong arka. Huwag labut sugo. So, hantun sa kabut ka, Abraham, nagsugo po ang dios ihala ni anak, mula kao ka nga to sa dapit, nga akong dulu ka ni mo. So, gituman to ni, atong tuuhan to, nga gituman to ni Abraham, ihala po yang iyang anak. Ayaw po pagkanadhala ng anak, kay wala makasugo ah. No, dia pagabot na po kang Moises, doon na po dito, na po'y sugo nito, batay ano ko pahulay, timaan ko ni alang kaninyo, batay po lo kasugo, mo kini sugo sa Dios alang kaninyo, ayaw mo kao nung mahugaw. Ayaw po nang tumana mo na sugo ni sugo mo na sa Dios alang sa Israel. Dahil yun hangtun na pag-abot sa itong ginong Isokristo, gani ang itong ginong Isokristo, na ilalo man sa kasuguan, kaya wala pa man siya mamatay. Pagkamatay ni Kristo, May puli ang iyang balaod kay kingon man dito dili man home ang sugo hangto dili mamatay ang nagbuhat niini so sa panahon ni Moises ang mga dugo nga giula alang sa ilang sugo dugo sa mananap moto ang kadang daang tugon nga kasuguan ni Moises ang giula ana dugo sa mananap pero ang kang Kristo nga sugo dugo ni Kristo ang giula Muna ang kalainan sa kasuguan ni Moises, nga mga pulo kasugo, nga gihatag sa Dios o ang kasuguan ni Kristo ang iyang dugo ang iula. Ang kang Moises mananap, botong igon nga nagkahanap, nagkatigulang, nagkakaraan, gipulihan og bag-o nga mas on, og mga ang sugo sa atong Ginoo. Ang pasidaan sokat pa kaniadto hangtod karon do not add nor subtract God's word. Kay kon imo ka nang dungagan o imo ka nang kulangan, makaplagan kang bakakon. Mao pa na ang pasidaan diha kaniadto sa mga Israelinhon Dyturnomio dosi 32, gadaga ingon dinhi. Dyturnomio dosi 32. Bisan unsang butala lagi sugo ko kaninyo, ging na ang mga Israelinhon. Nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagdunggan ni pagakuhaan mo usab. Gikan ni ini. So, ang ilang sugo kani dili dunggan, dili usab kulangan. Dayon pagabot sa panahon sa aton Ginoong Kristo pinagi sa propita nga si Juan sa 22 mao usab gihapon ang iyang pasidaan gingon dinhi 22 18 akong pasidaan ang tanan nga mga patalinghog sa mga pulong sa propesiya niining basahon na kon adunay magadugang niining bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan niining basahon na o kung adunay magataktak og pulong gikan sa pulong sa basahon niining propesiya pagataktakol sa Ginoo o sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi O diha sa balaang siyudad nga gisgutan ni ining basahuna. So klaro kay magisuna no? Sukad so, kad kani adto hangtod karon sa atong kapanahonan dili pwedeng magdugang, dili pwedeng magkulang. So God's word is all sufficient of all spiritual needs. So it needs no addition nor subtraction. Religious people visiting sin is adding religious teaching not authorized by God. Mauna na magisunod ang kataghanan sa mga karon nagmugna og sala. Ngano man kay ilang gidungagan ila pod nga gikuhaan ang gisogo walatomana ang wala gisogo moay Ang dili, para ila ilang ituman para ila wala tumana. Mauna, na nga nakahatag og sala. Ang sala is transgression of the law. Matutpas pangutanas pangutana uban mga kagsunan, kita ko nung mga Church of Christ di ba o dili manaway dili ta manghilabot kay puro man yung kunusaway o panghilabot alang alang ang mga tao nagsigi man pasaway, si Kan Timothy 3 15 mga nagingon naging unha. ang tibuok kasulatan o si Kan Timothy ang tibuok kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamatlong, alang sa pagbatuto, aron ang tao sa Dios masinangkapan sa tanang maayong buluhaton. Wala may ulog-ulog diri, wala may daig-daig diri makigsuonan di ay. Ha? Ah? Giingon diri nga atibo At kasulatan gituga, may kapuslanan itudlo, ibadlong, itulid. Unya giingon usab diha makigsuonan nga himua ang pagpanaway. naa po sa Bibliya. Magpanayon ikaw ni ini. Mm. Iwali ang pulong may kahigayunan ka o wala, magbadasigon kanini himoa ang pagmamadlong og, og ang pagsaway ug ang pagpanambag diya sa tumang pagkamapailubon ug pagpanudlo. Kini mo tingala mga tao ano mo brad nga magsigi magibug paraway sa uban nga mga relihiyon. Sawayon gid ang uban kay dili na tinukod ni Kristo. Kana mga denominasyon tinukod na sa mga tao. So ang ayan gina sawayon. Alang-alang gulo-gulo -alang, ka Sakto po nang mga tinukod sa mga tao. Sayop yun na. Kaya nga no, na sila sa Iglesia ni Kristo. kada mga magtutukod karon mga tao ang magtutukod, nagsalikway na kang Kristo nga ba o ang magtutukod. Sa Biblia, si Kristo lamang ang magtutukod. Apa ang mga tao, nagtukod pong ila. So, alang-alang gulo -alang, ulug na ka na ito na. gusto gustos mga tao. nagingon rin sa Ikaduhang Timoteo 4.3 nagsingabot ang panahon nga ang mga tao magdumili sa pagpaminaw sa matarong pagtulunan. Ang matarong pagtulunan, katong manaway mamadlong, katong naa sa Biblia. Apa na mga tao dili maminaw sa matarong pagtulunan? Hinunuwa ros pagtagbaw sa ilang kaugalingon ng mga pangibog, sila magapaalirong o mga magtutudlo nga magahapuhap kanila. Sa ilang na nagkatulong ng mga nalunggan, o ang ilang mga ilang ilingi, ugikan, o gikan sa kamaturan O gipaabongad tos mga tinumutomo Nga mga sugilanon Ang mga tao ato atong kapalahonan karon Mas ganahan silag sayop o mga mini Nga mga pagtulunan Nga naman, sa Uno Pedro, ay ikaduhang Pedro ba na? Dos, Uno Daghang mga mini Nga mga propita, nga mutungha kalibutan mga mga Nga mga magtutudlo o makadaot Nga mga hirihiya gani magpamakak pa sa agalon nga mo'y nagpalit kanila. Busa magpahimutang sa kalit kapag kalaglag diha sa si ilang kaugalingon o daghan ang magsunod sa ilang pagpatuyang sa kaulag. Kung hod sa si ilang kanalo, kamo ilang panapion, pinaangis, tumo ilang pasipadaan ang dalan sa kamaturan. So, kanyang mga relihiyon karong ipang sa mga tao na napig, tinumutomo, nagnegosyo, ah, ilang himog negosyo ang relihiyon panapi, mga pero daghan ang mutuo. Pero sa matuod, nga negosyo, sama sa mga apostoles kani sama ni Kristo kani nawala nga wala ipanapi ang reliyon, wala ipamuhunan, why mo tuo? Kay ang pananaw sa tao mga material nga mga butang, dili ang mga mga butang ang langit doon. Mato ni Kristo, kung kamo gilang sangman sa cross, uban ka na ko, ayaw kamo paglantaw sa mga butang, ni ani ni kalibutan Kung dili magtuto kamo dito sa langit, diin tuas si Kristo. Ha, mga kaigsunan, dili na mga butang, dili na ito ibasi ang kamaturan o ang pagkatinuod pinaagi sa pananaw. Ang mga tao, ganahan sila sa mga relihiyon nga uh, morang sikat, na idaghan ng mga, mga bantugan, diha sila. Dagang negosyo, dili sila sa iglesia sa itong ginoong iso Kristo. Magpasakop kay gilangkuban manis mga kabos kung ng iglesia sa itong pero giingon niya ni Reyes Colosas 3.1 Kung nugaling, giban na man kamu uban kang Kristo na pangitaan ninyo ang mga butang na naasay taas. Di na naasay si Kristo naglingkod sa tuos sa Diyos. Ito mo inyong mga hunahuna dili sa mga butang. Nga! Nagingod rin. Ito mo inyong mga hunahuna diha sa mga butang na naasay taas dili sa mga butang. Din he siyuta. Kung sa may ipalabi sa mga relihiyon ng tawhan nun, ah, maghimo sila mga nindot ng mga building, mga mga nindot ng mga negosyo, ah, mga maghari-hari sila, mga tao nga bugbangtugan gi silatan awon magisunan. Pero kun ang mga apostolis boy pagutanon, matod sa mga apostolis sila mga kabus, mga mga walay pinoy anan, mga pubri kayo mga nila, uno, uh, 4. 11, karun. ang mga apostolis, mato nila. Uno a Corinto 4:11 hantod ning taknaa karon, hantod nga mamatay ang mga apostolis, wa gid mosikat. Hantod wa gid ini kalibutan na ba? Dili sama sa mga pastor bitaw karon kalibutanon, mga executive Okay, hangtod din ning takna karon. Kami mga gutom, mga uhaw og walay mga sapot. Og gidagmalan kami, wala kami kaugalingon nga mga puluy-anan. Amo na ang kriteriya sa mga apostolis kaniyan adto. Mga kabus wala mo dato. Wala mag magimbinto og mga butang pangnegosyo ni ning kalibutan na aron mo sikat sila, moyahay sila. Wala dili sama sa mga relihiyon nga tinukod sa mga tawo karon. Nakadato ang nagtukod. Dayon sunod, So atong ito atong pagsalig ha sa pagkakumpleto sa pulong sa Dios. We must speak where the Bible where, the Bible speaks and we are silent where the Bible is silent. 1 Peter 4:11 gingon usab diha atong basahon. Sa 1 Peter 4:11 magigsuonan. Mm, kauna kamon basa. Ang tao nga magasulti, kinahanglan magasulti siya ingon sa sinultian sa pulong sa Dios. Ang tao nga magaalagad, kinahanglan magaalagad siya ingon nga may gahom nga hinatag sa Dios aron ang tanang butang ang Dios paghimayaon pinagi kang Kristo kang kang kinsa ang himaya o ang pagkagahom panggahom gahom hangtod sa kahangturan. Oh, mauna. You must speak like the oracle of God. Ang importante, If you are faithful you must faithfully abiding in God's will means we do not add or subtract God's word ang Biblia also fiesent na insakto na ayaw nag do na pay daghang mga butang si Cristo gibuhat Kabisan bisan on pang langit o yuta dili pa solatan sulatan sa buhat ni Cristo <laughs> Dili na mau oh. apan kining gisulat karon pa igo na matud pas Biblia. Nga makahatag ka na tong kaluwasan. So nagikinahanglan ng mga mga tagna tagna sa uban nga mga modern prophets. Human masirado ang Biblia pinagi sa sulat ni Juan nag warning na wa nay magdugang-dugang ani. Ayaw na pasangil-pasangil nga nabubukan kag espirito. Ayaw na pasangil nga, ikaw, nabubuan, Ayaw, nga na kay damgo. Wa na nay kapuslanan. Wala na'y modernong propita karon mga kaitsunan. Kay humanag, isiradaan ang Biblia. Ganyan ko respect the all-sufficiency of God's Word. 2 Peter 1.3 Ato basahon. 2 Peter 1.3 Basa mo. Ang iyang Dios nung gahom nagahatag kanato sa tanang butang bahin sa kinabuhi o pagka-Diyos nun. Pinagi sa atong kahibalo kaniya nga nagtawag ka nato sa iyang kagalingong himaya o pagkahalang dun. So, gingon niya, ang iyang Diyos nung gahong naghatag ka nato sa tanang butang bahin sa kinabuhi o pagka-Diyos nun. So, di na kinahanglan ang mga propesiya sa uban ng mga mini ng mga mananagna. Labi na ni mga bagong mananagna karon nga wala masulat sa Biblia. Di na nakinanglan run, upa, nagbuhat, Biblia. Wa na kinahanglan ron. Kada uban nagbuhat o glaing Biblia. Wala na na kinahanglan karon kay ang Biblia nagingon sufficient na ang Bible paigo na ang tanan wa ay makulang ani eh. di na, na ni makinhalag do dunia pay magkirig-kirig di as stage aron wingon nga na asay propesiya ha na igo magutos batos gamay pa ni kirig na gipatol na hinoon magigsunan abot kinsa na propeta ha kay ila mo ana kada propeta nga managna sa mo kirig sa daan oh dayon pagkubag kirig kay gipatol na Mingo na yun, uy, nai-rebelisyon ako Then, ngano mo man? Kay si si Pedro, ah, si Pablo bitaw, sa diyan nakita sa sa Dios, katanungan nila ngano mukirig kirig Kay si Pablo sa diyan nakita sa sa Dios kani nakuyapan man pod. Mao na pan mo pakuyap kuya pero ang aktwal ni makigsunod na di ay epilepsy. Temporal lobe epilepsy. Kay sa pagkabata niya, naigo na siya sa bato na agtang. mau na nga do na bikil ang utok. na panahon nga matins na na siya, mukirig na. Then aron ma, ma Makuan matabunan ang yang pagkapatulon ha Pag matabunan ang pagkapatulon ng propita, propitaha Ini siya nga kita sa vision ni kan sa Dios mo nako yapan sama ni Pablo wala man tumakitag vision si Pablo aron yang himuong tan na gi pasu sa Dios kaya gilutos ang iglesia Motong na naku, nako yapan si Pablo nabuta Human ingon si Kristo nga Saulo Saulo nganong gilutos wa ako, so dili na pasangil nini uban karon nga Pabubuan pong espiritu, matumba-tumba, mga Pentecostal group na ah. Ang magpatumba-tumba po. Why tumba-tumba? Walay apostolis nga nagsulat sa Biblia nga mukirig kirig sa ayah mo himong propesya. O mga sunan So, gingon din eh. Ang babae, biya ng propita ha. Kaya na mong kirig. At di siya mabuhat propesya. Ang matod din mga kaigsunan. So, ang ang Biblia, gingon din eh, usbong ko magbasa. Ah, uh, 2 Peter Ah, kung gusto mo mahibalo, ay ah, suryahan po niyong personal na, na. kanang kinsa ng propintang mo kini. Ani nga, kanyang bago, oh, muna na. Matod pa din eh. Um, di po na ito yun eh. Kaya mura grabe naman po na. Kasi <laughs> wala eh, naging silang mayo. Oh. Matod pa din eh, mga kaisunan, God's word is com complete and perfect. Perpekto na. Muna nga sa 12, si uh, si Peter 1.12, busa kanunay ako andam sa pagpahinumdong kaninyo ni ining mga butanga bisan pa nga na kamo ni ini og nalig-o na kamo sa kamatuoran nga yung gibatunan so paigo na o na kining kamatuoran so we must speak like the oracle of god kun unsay nasulat sa biblia moray atong isulti moray atong ipahinumdom sa tanan so religious men often erroneously adds or subtracts god's word ha huh? For example, huwag nang ta-example aron nga makita ganyan yung unsak sa iyo. Ang mga upang reliyon, mune, God's Word plus human tradition. Mune, gihimo sa mga Romano-Katoliko. Plus, maghimo pa silang daghan nilang mga gitawag nilang Church Law balaon nga namugna pinaagi sa Iglesia. Sa tinuod, maging sunan, ang Iglesia walay katungod sa pagmugnag balaon. Ang buluhaton sa Iglesia pagtuman sa balaod ni Kristo. Dili kay magbuhat og balaod. Ha, ah, dili. Ang mga obispo, ang mga magawali, mawitig pahinomdom sa balaod. Dili magbubuhat og balaod. Christ is the only soul of authority. Siya lamang ang may otoridad, siya ang may gahong sa pagmugna o balaon, pagbuhat o balaon. Kita, igo lang tayo mong pahinundong, mabasa sa balaon. Ang iglesia, mutuman o balaon. So, no human tradition. Dili pwede ng tradisyon kung wala masulat sa Bible. Ang Biblia, tradisyon man, Ika-karaan man eh. Kung man yung mga kaagi ka to. Pero kanang imong human tradisyon, tawhanon ng tradisyon. Kabilin-bilin, gikas mga ginikanan. Dili na pwede imo idugang sa God's Word. So, ikaduha. God's Word plus continuing revelation. matulpa? pa. Ang mga relihiyon na kanunayana na, nagpadayon ko ng revelation karon sa Dios pinagi sa mga tao. Mga testimonyos tao. Ha? sama sa mga Pentecostal group, mga Mormon, oh, dili na na pwede. Ang pulong sa Dios kinahanglan pure, dili na nimo dungagan. Then dapat uban God's word plus Holy Spirit illumination. Do na kuno mga pagbuo-buo pagkaron sa espiritu. Mo nga sa espiritu na gula-bula ang baba. Nagistorya og bisan pamataka na lang. Ha? Uban, nakadamgo ko. Ah, dili. Ang uban pod, God's word plus human preference o kaha, gustos tao. Kung makita nilang kagustuhan sa kadaghanan, ah, uh, mo prefer sa kadaghanan. So, balao na eh. Muna nga uban doon eh, magbuto-buto sila. Parihatong doon eh, ako na ibang ang nga. Ah, uh, mo ngalan nga ato ang himuon. Ah, uh, niya, doon na po isa. Kinipon mo insakto. Ah, uh, para makuan ato ang ipaagi sa pilibisito. Atong iiliksyon. Kung mudaong mo daong. Mga kaigsunan, so pagpili isa tao. Pinagi sa mga tao nga liberal minded Dili pinagi sa guidance sa Biblia Christ word is the only Christian standard of faith and practice Roma G.S. City Doon na mga tayo Asa gikan yung Gikan sa tawhanon nga kalagdaan Gikan sa imong rahuna Gikan sa imong pagbati Ha? Ang pagtuo mag-abot gikan sa manungog kung ang manungog mag-abot gikan sa pagwali mahitungod kang Kristo. Roma 10:17. Mao na. So we must respect the all sufficiency of God's word. Respetuhi ang Biblia paigo na. Di na kinahanglan og tradisyon, di na kinahanglan tawhanon nga rebelisyon, damgo, pagbati, pagpili sa kadaghanan o ka nabubuan kag espirito. Ha? makisunan wala na karon ang espiritu holy spirit wala na gisaad ka nato kun dili gisaad ka pinaagi sa mga apostolis ang mga apostolis maoy gisaaran nga ubanan sila sa espiritu aron pa pahinumduman sila sa tanan nga gisugo ni Kristo kanila ug ila katong gisulat aron mo ang ilang kalipay so respect the all sufficiency of god's word Kung pulong lang sa dios ang atong tumanon mag-usa ta, ta sa iglesia sa atong Ginoong Kristo apan wala ka na mahitabo kay wala nila tumana wala nila dawata ang pulong sa atong Ginoo hinuon ang pulong sa tao ang hurahuna sa tao ang tradisyon sa tao ang gusto sa tao mo ilang gisunod ngano man pag pag siya kay gusto silang manapi tinumutumo ang mga pagtulunan ikaduha do not add nor subtract God's word pinagi sa pagrespeto sa silence of God silence of the Bible ang wala gidi kanabang wala gisulti Biblia ayaw pagbuhata sa maninada po Bukabiho. example sa daang togon sa Leviticus Jis Ono nga sa 3 sa Tres. mon basa kini sinada po mga puro ni mga saserdote mga pari kani anto o sa ilang gibuhat mo. because Leviticus Jis Ono nga sa 3 unsa may nahitabo sa ilang pagpangalaga og ang mga anak nga lalaki ni Aaron og ni Dad, Nada buga, og si Abiyo. Ang tagsa, tagsa kanila may sa iyang insensaryo og gibutangan nila og kalayo kini. Og ang ibabaw nini gibutangan nila og insenso og nag, naraghalad sila sa tubangan ihuba og lain nga kalayo nga wala gayud si, niya kasugo kanila. Og may migula nga kalayo gikan sa tubangan ihuba nga milamoy kanila og nangamatay sila sa tubangan ihuba og nya mingon si Moises kang Aaron kini mawang ang gisulti ni ihuba nga nagaingon pagabalaanon ako diha kanila sa mga muduol kanako og sa tubangan sa tibuok katawhan pagahimayaon ako og si Aaron mihilom so kato mga sa serduti gyud mga igsuonan ha naghalad sila kalayo o naghalad sila sa kang ihuba pinaagi kalayo nga wala gisugo. So silent ang Bible mahitungod sa laing kalayo. Tingali nagkuha to silang kalayo, wa mag istorya ni asagikan, pero dili kalayo nga gisugo. Kay sumala sa limit ni Kusay 13, eh. doon na may pulawan na ibabaw sa halaran. So maaaring nga katong mo ilang gamit. Basta nagkuha sila laing kalayo nga wala isugo ni Iho ba? Unsa mo na yung kalayuha ang para sa paghalad at basahon diri sa Leviticus 16:12 Nagayong diri ang kalayo nga gamiton specifically og siya magakuha sa insensaryo nga puno sa mga baga sa kalayo gikan sa halaran no oh. sa tubangan ni o sa hakop o sa insinso nga mahumot nga pinulpog nga pino o pagkadaan kini kinisulod sa tabil. Mawa ka na So, sinada Nanda Bugabiho, naghalad, ngadto kang iho ba? Oh. Pero, ang kalayo nga ilang gigamit, dili kalayo nga gisogo. Kaya kung halad kang iho ba, aron mo pa, mo, musunog kang insinso nga mahumot, kaya maghalad lagi eh. Kinahanglan kadtong kalayo o baga gikan sa halaran. Pero, ilahang giilisan. Nag-ingon to sila sigo, sa ilahang nauna, Awak man mag si Ihoba nga, dili tamo gamit o laing kalayo. Kaya yung sugo, katuro kalayo sa halaran. So, parihor man ang kalayo ha. Ah. Katong kalayo sa halaran o kini kalayo dinis pulawan. Maura man eh, kining kalayo nga itong dala, maura man eh. Basta ang mga, laing kalayo. O sa inaita gidawat ba? Ni Ihoba ang ilang halat, nga ilang giilisan ang sugo. Once nga ang sugo is specific, kinalan is specific ni mong tumanon. Ang sugo, ha kalayo, gikan sa laran. Gili sa dinaglayan kalayo, wala dawata. wata. Hinoon, gipatay sila. So, they are presuming upon God's silence, God silence beyond what is authorized. Is sin of not treating God as holy. Kung imong ilisan ang sugo sa Dios, nakasala ka. Tunggu kay gilapas nimo ang pagkabalaan sa Dios ang sugo sa Dios balaanon hmm. apan kanang sugo sa tao o hurahuna sa tao di ginabalaan balaan so once kay gisugo sa Dios balaan na ingon nga ang Dios nga nagsugo balaan so kung magpresyum ka asailen ah, pa ng Dios mo sa ingon nga ayaw ng kalayo nga dili salaran pareho ba ning ingon nga ang sugo awit mo Muri, reklamo mo ba nga, nga Aduyugan na nato, wa man ningon ang Dios ayaw duyugi. pag Dios ang bautismuhan ang mutuo ang bautismuhan bata wa man ingon nga dili bautismuhan ang bata mo na mga kagsunan, silent ang Dios mahitungod sa mga butang ang gipanghimo sa mga tawo silence beyond scripture is a lack of authorization to act God's name ah mo kana mga kagsunan. ang biblia kun imong ang walang gisugo sa Dios kun imong di buhaton nagsupa ka sa kabubuton sa Dios. Hebreohanon 7:11-14, Hebreohanon 8:4-5. na. The Holy Spirit asserts that the law must have been changed to allow Jesus of Judah to be a priest. Silence beyond God's word has significant silence authorized nothings in God's will. So, kung magbuhat kang mga butang nga wala gi rise, nagdugang ka. Ug ang magdugang sumala pas gingos Biblia, silutan. So, do not add God's word or subtract. Respect the all sufficiency of God's word. Respect God's silence. Kung wala gisulti sa iyo Biblia, gingon niya sa 1 Corinthians 4.6. 6. Gingon sa 1 Corinthians 4, 6. Kung sisulti niya, man. Basa. Karon kining tanang mga butanga mga igsoon akong padapat, kanato og kang Apolos tungod kaninyo aron nga pinagi kanamo ingon nga mga sulundon kamo maka on sa pagkinabuhi nga dili mahisaylo na sa kasulatan aron wala kaninyo ay magpaborot o sa pagdapig sa usa batok sa usa so respetuhan nato ang silence kun wala gisugo sa Dios ayaw buhata ang mga apostolis mo atong sulundan ingon nila nga ayaw buglapas sa kasulatan kada pagbuhat sa wala gisugo paglapas na sa kasulatan transgression of the law ka na. Makapahulog ka na nga wala tayo Diyos. Sama ng pagluhod-luhod sa mga larawan. Nagsugo ba si Kristo, anak? Sama ang pagpista sa mga larawan. Sama ang pagpangadji sa mga kalag. Ah, nagsugo ba ang Diyos niya, anak? Muna nga, matagbutang nga atong buhaton. Atong pangutano na Biblia, isugo ba ni? Ah, doon na ba isugo ang Diyos? Ni ini? Mauna siya makiksunan. Alang ka nato. Bantayan na ito. Dahil kita wag ikatulo. Arong di na ito madungagan o di na ito makulangan ang Biblia, we must understand the application of authority. Sikan Timothy 2.15 Study to show thyself self a proven to God. A workman need it not to be ashamed rightly dividing the word of truth. Kinahalan magkamao kita sa Bible authority. Dunay ang Diyos nagsugo simple. Sa panahon ni Adanog iba, naghatag og sugo ang Dios simple simple nga pagkasulti dili na kinahanglan nga iskwelahan pagtag-as sa sa theology kay ang Dios nakigsulti kanato sa yano siya maghatag og lisod nga sugo nga sabton pa og ang mga dili ordinaryong tao di makasabot masabtan gikan sa labing sa may buot kun do na may buot makasabot makigsuon gawas sa buot pag doon na kayo buot, simple kayo sugo sa Diyos. Di na ganit kinalag, human interpretation. Let the Bible interpret itself. Kaya ang Biblia, doon na naman ay hubad sa iyang kagalingon ng paghubad. So, ayaw paghubad. Hubara sa iyang kagalingon ng huna-huna. Sa iyo naman ang pagtuman sa sugo. Doon ay kitawag generic o specific authority. What is mean by generic and specific authority? Kaya na bang sugo ka sa iyong asawa, inani ang generic Dahil, pagpalit ra gud didto og soft drink oh mo na generic pero mingon, pagpalit dito og kanang ilitok na gani ang kanang brand sa soft drink oh mo na siya kita wag specific di na nimo pwede ilisan for example mingon ko pagpalit didto bugas so gi specify specific bugas pagbalik sa sawa nagpalit og lubi Mingon, nga ni man nga Lubi man ang mong nga Ang akong gisugo Bugas man Mingon ni kasawa nga Wa man kamingon nga Ayaw bugas Ayaw lubi So ako gilisag lubi Di ba usa ka Sa usip paminaw ni mo nga Tao di ba murag bugo Ha mga kingsunan sa Diyos Awit ka mo Dinuyugan sa inyong kasing-kasing Ang pulong awit mga kaysunan, Is specific There are two kinds of music doon ay bukal og o instrumental. Kanang awit, dili na ma-perform sa musical instrument. Kaya nagkinahala nag-bukal. Ang bukal mo'y awit. So, gamitan na itong bukal, awit. Wala may singing and playing. Wala. Nining atong kapanahonan karon Samtang sa daang tugon, gi-specify. Mung awit o magtukar sa mga tulongon. Pero nining atong kapanahonan, limtan ba? Kaya wala na isugo ang instrumento awit na lang isugo so wala na isugo alang ka na ito, ang instrumento dili ato nga panahonan so sama sa panahon ni Noe i atong apply ang gitawag og generic og specific aspect in authority of God si Noe gisugo sa Dios magbuhat kag arka sa kahoy nga guper wala na mo reklamo si Noe ah Ginoo murag mas ligon man siguro ang akasya ligon man siguro ang apitong o tanggili o ka magkuno mag nagingon Dios goper wala mo reklamo si Noe iyang gibuhat ang arka sa kahoy nga goper nagingon Dios Noe buhat na yung usang kapurtahan specific ka kapurtahan wala na mo reklamo si Noe ang mo rin hu huot mag kayo ng buhatan po na purtahan sa pikas wala na gibuhat ni Noe ang arka sa kahoy nga goper sumala sa specific na sugo sa Dios gibuhat ni Noe ang ka kapurtahan sa sumala sa specific na sugo sa Dios Gibuhatan po niya ang usa ka Sumala sa specific na sugo sa Dios, usa ka bintana. So gibuhat ni Noe ang arka sumala sa sugo sa Dios. Wa magbuot-buot. Nga tingali malipay ang Dios kun buhatan po na ko ning extra Tingali malipay ang Dios kay para sa Dios ni. Ako gining butangan og kanang kahoy nga akasya. Ako gining butangan og kahoy nga nara kay nindot ting nara. Para man sa Dios. Muna na na sa mga tao karon. Mingo na sila nga, kining akong gitar, ako nang ihalad sa Dios para sa Dios ni. So, awit o tukar na akong buhaton kay para guni sa Dios. Mga kaigsunan, imo nang gilapas ang sugo sa Dios ni Ana. Ang magpaamot ang lain-laing adlaw. Ha? Lunis ganito sa Sabado. Ganito sa Domingo kay para sa Dios ni. Ang sugo sa Biblia, umamot ka mo matag na unang adlaw sa semana. Apan usay ipanghimo sa mga mini nga mga magawali, nagpaamot adlaw-adlaw. Ah, di ba? Daging mo ba ang Diyos, nga bawal mo amot o lunes kanto sa Domingo o sa Sabado? Daging mo ba diay mo muna ilang katarungan, muna nagpaamot sila kada meeting nila, kada sim, kada tigong nila. Hala, amot! Sibot, mga kaysunan. Kay wala kono magdili ang Dios Pero ang sugo sa Diyos, umamot ka mo matag na ulang adlaw sa, sa simana. Is Specific ang adlaw sa pag -amot. For example, Lord Supper magtipik-tipik, sa naunang adlaw sa simana, sumala sa buhat 27. Apa na ato mga isunan, hala siging tipik-tipik. Kada adlaw, ang uban po, kausas sa katuig. Ang uban, kausas sa ibrik quarter. Ang uban, kausas sa kabulan. Pero specific ang example sa mga apostolis. Matag na unang adlaw sa simana. Silent ang Dios. May tungkol sa laing adlaw. May tungkol usap sa bautismo. Ang gisogo nga babautismuhan, ang mutuo magbabautismo. Apan ang uban, ilang giilisan. Ang walay pagtuo mo gibautismuhan. Ang uban usab giwala na ang bautismo. Tuo na lang. So, gisubstract nila. Mga kaigsuunan. So, nga man, kasimpul sa sugo o sa Dios ngano usbon man. So, presumption of the word of God is sin. mag ka sa imong una-una, Imong ipresyon. Nga ka na, pulong na sa Dios Kaya na huna-hunaan mo. Maka, makahulog na nga ang Diyos di na balaan. Ikaw na balaan, anak, mga kaigsuunan. Lupig pa din mo ang Diyos. So, mabalaan kita pinagi sa pulong sa Dios. Dili kay mabalaan, mabalaan ang imong pulong pinagi kanimo. So, understand the application of authority. Kinsa may atong authority? Si Kristo ang atong authority. He has all the authority. Kung iyang gisugo atong tumanon, kung wa niya gisugo ayaw buhata. Ayaw ipresumption Example of authorized aids mga Kanyang tabang ba? Mingo sila nga, wala man may magdugang, tabang man eh kadang instrumento tabang mana mga kaisunan pagsugo sa Dios kang noy dunay mga butang wala niya gilito. pero wala ba usab ang sugo sa Dios pagiyo sa Dios noy magbuhat kag arka sa kahoy nga gupen wala gi specify sa Dios nga paggamit og gabas paggamit og martilyo paggamit og atsa ug uban pa nga mga carpenter's tools mga kaisunan pero nakalapas pa si Noe eh? dili ba ta nga si Noe eh nagamit og mga carpenter's tools so nagamit siya mo aid wala mausab ang sugo sa Dios pinaagi sa mga aid pero kung atong gamitan i atong ipadapat pod sa music ang sugo ang kuman is sing kung atong butangan og instrumento dili na siya aid additional music na siya because instrumenta ins, uh, kita wago kanang kita wago musical instrument is another music sa kung ingon ka kanina, two kinds of music vocal og instrumental mausab na ang sugo sa Dios nga awit kay duna na may tukar wa man magsugo ang Dios og tukar ang gisugo niya awit dinuyugan sa inyong mga kasing-kasing ang sugo sa Dios ang bautismuhan magtotoo ang mabasa sa Biblia, Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios, apang iilisan sa uban. Anindot ni ngalana, mo nitong dadon. So, wala gi-specify, wala gi-tudlo sa mga apostoles ang mga lain ng ngalan. So, additional na siya. So, ini, additional, bisan usaka tulpuk, usaka o makadaot sa atong pagpangalagad sa ginoo makadaot sa atong kalag. So, kining tanang relihiyon karon nga tinukod sa mga tao, additional, mga kaitunan, Di ba tamahadlok ni na nga nagtuman-tuman ta? Nagbarugta, ta, nagsinsiro ta sa mga pagtulunan nga dugang sa Biblia. Wala na ito insaktuha pagbahin-bahin. For example, kini ang paghatag sumala sa pagbuot sa kasing-kasing alang sa mga Kristuanon. Verse Korintia, 2 Corinthians, 2 uh, 9.6 Nagayunod niya, timan ini niyo kini. Siya nga nagapugasong tagir diot, maganig di Siya nga nagapugasong dinaghan, maganig daghan ang matag usa magahatag subala sa pagbuot sa kasing-kasing unsay gibuhat sa uban na mislead sila sa pag bahin-bahin sa kasulatan gipahatag og ikapulo ang ikapulo kang kinsang sugo sugo sa Dios pinaagi kang Moises alang sa Israel dili para sa mga Kristohanon ang sugo para sa mga Kristohanon maghatag sumala sa pagbuot sa kasing-kasing pero ilisa nila gipahatag og ikapulo, gipahatag mga first fruit uban pa. Dunay mga specific usab nga tawo ang gisugo sa paghatag ikapulo, ang gisugo mga Israelinhon, ang unsi ka banay. Nganuman para sa ikapulo, para sa banay sa mga libihanon, para sa mga ilog mga balo. Mao nay atuan sa ikapulo ug ang ikapulo dili kwarta. Mga kalanon, mga mananap, mga bino, mga lana, dili kwarta kay ang mga libihanon dili na sila mag pa dili na sila mag mamalit pa kay naman tanan diha kanila ang ilang ikinahanglan kay ang ilang trabaho mao man ang alagad sa katawhan aron pag sa pagkikistorya sa Dios paghalad gito sa Dios ang mga ilog balo sa ilang kapanahonan dunay ilog balo kay gubat-gubat kay -gubat, -Gubat itong panahon sa si Israel kaniyanto, samtang sila nagapanaw ha o magpabilin pabilin sa pagtulunan ni Kristo kita pabilin sa pagtulunan ni Kristo dili ta magdugang dili punta magkulang kay baka mga bakakon so kini mga relihiyon karon nga nagkulang o nagdugang mga bakakon eh so for example sa in sa pagsuko sa Dios og bautismo do na may baptistry pwede pud ka mo bautismo sa suba pwede pud ka mo bautismo sa dagat bautismo na siya pero kung ilisa nato ang bautismo og baso Dili na na siya aid Changing God's command Nahimu ng sprinkling or pouring ang bautismo Ang baptism is to immerse To dip or to plang mga kaysunan. Fully wet Muna ang bautismo Manaog nga tos tubig Unyak ang iusap nila Ibutang na mas pitsil So nahimong rantidso o kaikiyo Ang bubo is ikiyo Ang pisik is rantidso Samtang ang baptism is baptizo, ang sugo baptizo. So ang makatabang nini, eh, suba, dagat or baptistry. Kana bang masulon ang nagbautismo o ang gibautismuhan? Ah, mo kana ba kay na? Dayon sa music. Usa may makatabang. Mingo sila brad nagamit mo instrumento, kanaday microphone. Dili man instrumento ba Public address system ni siya. Sama sa tong pagwali, dili makadugang kung mo gamit ang PowerPoint mugamit ang blackboard, mugamit ang chalk, pagwali. Eh, na siya. Dili na siya dugang. Ang dugang anak, mugamit kong book, mormon book, mugamit kong mga propesya, mugamit kong katikisi, mugamit kong book of discipline, mugamit kong laing Biblia. Mauna siya additional. So, sa pagwali, ang gamiton, Biblia. So, ang makatabang, public address system. Sa pag-awit, dili man instrumento nga, musical instrument na muduyog po ng microphone para lang ni pagpakusog sa tingog aron maabot diha sa inyong tag sa tag set wala mo bang mga pulong niya oh siya sa pagwali o sa pag-awit so sa Lord Supper kani paghandom sa kamatayon sa Ginoo unsa may aid ang ang sudlanan ang plato sudlanan sa tinapay ang cups sudlanan sa sa grips juice oh paghandom sa kamatayon sa Gino sa so, unsang pagi mo na ilisan ang pag-iilis ni Ana, ang mga membro igo na pa dili pa imnon. Amo na pag-usab na. Ilisan og uh, ilisan og sandwich, ilisan og crackers, ilisan og soft drink, ilisan og uh, orange juice, ilisan og uh, kanang kita og fermented wine. Agingo dia duga sa paras, dili bino. Nga Duga gani, duga pa wala pa na ma A basaha gani Salmo 150 na. Muna lagi naging una ko gani kabalong Kinsay gisogo sa Salmo 150. Kristohanon? Si David ba? Kristohanon? Pagbasa mong insakto sa Biblia mga Kiksuunan. Dili Kristohanon kining si David? Si David, usaka Israelin hon? Muna naging una ko, sakto hon pagbahin-bahin. Grabe yun pagka mislead ang mga tao. Nga nung wanto man ka sa awit nga ni David, nga Kristohanon manta. man ta si David kay nanapaw man manapaw punta kay gibuhat ni David unya ang ingon balang kasulatan atong basahon mga kaigsuonan ani sa Ezekiel Ezekiel 26:13 bato pa sa musical instrument ani panahon ni isikil, kisa bay una si isikil o si Salmo David si David nasulat ni siya is 1600 BC before Christ Dayon si Ezekiel is around 700 BC. Alayo na kayo magisunan. Oh, what I mean? Si David ang ang uh, gitawag ni siya bang ang gitawag og chronological dating sa panahon ni David is 1000 of 1015 BC what I mean. Namo ko hindi chronological survey sa dating ba sa pagsulat ini sa mga scholars kani to. Ang gap sa ilang pag uh, ang ilang edad no? si David is 1,015 BC. Samtang si Ezekiel, when uh, na-captured sila into Babylonian captivity, is around 700 BC. So layo-layo na, almost 400 years, mga Iksunan, nga, nagamit silang instrumento. Oh. Pag-abot sa panahon ni Ezekiel, Gipahunong na. By the size 3, si akong pahunongon ang kasaba sa inyong mga awit. Dinuyugan sa mga musika sa inyong mga bayulin. Dayon transitional period sa panahon ni Sikil, wala dayon na matangtang. No, ito nga, bisuno dayon ang laing propita si Amos. Mga almost 200 years later na po. Sa sulat ni Amos, sa Amos 5.23, ipalayo ninyo kanako ang kasaba sa inyong mga awit, kaya ako dilip mamati sa huning ng mananoy sa inyong mga bayulin. Dayon, Gaya usban kita ni kay Klaro, kaya nireklamo man ang mga tao. Si David ba, gamit man. Ningon na sa Amo 6.5 Nag-awit sa mga alawiton nga walay hinungdan diniyugan sa huni sa mga bayulin Nagmugna alang sa ilang kaugalingong mga tulunggon sa musika Sama ni David So ang salmo, musika ni David So doon mga tao nga naghimo ni anak ni Anto Apan, mga alawiton nga walay hinungdan So pag ni Kristo, wala na ang mga musical instrument Mao nga, kung na to na Ephesians 5.19 Naging hindi Magaawit nga mag ambahan dinuyugan sa inyong mga kasing-kasing. O klaro kay na makisunan ha. Ang ipanuyug di ay kasing-kasing. O dili na mga musical instrument. Good evening. Unsa man gyud ang ang makaluwa sa tao, ang pagtuo o ang relihiyon? 100% ang taong walay relihiyon di gyud maluwas. Ang relihiyon o pagtuo is a part of salvation. Dili na to pwede ikumpara ang tao kung walay pagtuo, di maluwas. Ang tao po kung walay relihiyon di po siya maluwas. Nga man? ang, ang relihiyon mao kini eh. sa Santiago Uno, City, mao ang pag-amping sa kaugalingon, nga dili mabulingan din his kalibutan. So, na relihiyon. Kung wala kay relihiyon, wala ka amping sa imong kaugalingon, hindi ka mabulingan sa kalibutan. So, ang relihiyon mao kana ang imong hang act of faith to God. Ha? Ang imong buhat sa pag sa Dios. Gingon diri. Uh, ang trilihiyon nga putli og dili bulingon sa atubangan sa Dios nga atong amahan mo okay kini. Ang pagduaw sa ilog mga balo so mo ni ang buluhaton di sa relihiyon. Pagduaw sa ilog mga balo og pagamping sa kaugalingon nga dili mabulingan dinis sa kalibutan. So ang tawo walay pagamping, walay relihiyon. Amo na. Matupas yung pangutana, unsa magiging makaluwas, ang relihiyon o pagtuo kanang relihiyon o pagtuo part na siya sa kaluwasan. So, ang kuna na. Ang kuna, ang pagtuo, ang kuna po ng relihiyon. Kasi Kristo na may relihiyon. Mawa ka na ang mga sunod, na pa yung pangunta na din eh? Ato pa. Hmm. O, Salmo 50, uh, 50. Unsa pasabot ana? Oh, mo na yang ingon. Pero, Salmo Salmo 153:4 gisugo ang mga Israel nga mag-awit sila, maghugyaw sila pagdayeg kang iho ba, Mo puti sugo alang kanila. Sa mga Kristohano, do na sugo alang kanato. Colossians 3:16 nagaingon dire. Oh, ato ang sugo nato atong atong kanon. Uh, ang pulong ni Kristo mo nato nga badagayaon gayon sa ato mga kasing-kasing sa magtudluay o magtinamagay kamo usag-usa, mag-aawit kamo, o mga salmo og mga alawiton nga espirituhan uban ang pagkapasalamaton diha sa inyong mga kasing-kasing. So mag-awit mga mga salmo. Mga balasahon ba? O, mga basahon. Salmo. Usa na siya. Dili kay ang tulunggon mo salmo. Ang alawiton mo salmo. Mo na magigsunan. Ha? Alawiton nga salmo ba? Kay ugi mo to patukaran ninyo ang salmo. Ha? Ano ang tatukon ng salmo instrumento? Dili. So mga kaigsunan, wala naman tayo oras. Santong ugma sa mga oras sa istasyon. Magpasalamat sa inyong mga pamutana. Magpasalamat usap ako sa itong istasyon manager, Engineer Rudy Katubay. O sa itong technician on board, Engineer Bobby Bariga, kini si Brad Edgar Samudal, si Harmony, sa ngalan ni Brad Prince Samudal. Manamilit kami kaninyo, ka Brad Nesloya usap. Hangtong sa lunis usap, mag kita ng programa na World of Truth kung sa ginoo. Padalanginan kitang tanan hinaw to sabta na to ang mapulong sa Dios magagiya kanato alang sa atong kaluwasan ang Dios magapanalangin pinagisangalan sa sa atong Ginoo Kristo. mayong gabi kanato we